Hala ka diha. Ayaw! Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak diri jindan. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong gipamina na pudno. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong gipangita na pudno. Sa impangita nimo sa 2,000 years later. Ladies and gentlemen, welcome po sa panibagong edisyon na Mukbang Edition Lupit, baby. Ang apong imukbang Santinos Pizza. Yes. Plus soft drinks. Ano nangyari? Can do that. Ayaw! Ayaw! Yan. Plus Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. You don't do that to me. But. tarang Kung gusto sila, mudating ang kapangyarihan. Ang buong mundo mutikot sa dagat. look at this, the pizza. Di ko po sa una. Pero diri siya ko mauna. Ayaw! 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 This is 28 pesos. Sulit mo. Murang tapit-tapit ang sa SNR kada ko. But. Ayaw! Murang Ayaw! Oo. Kanyas dami. Ayaw! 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 Cheers, man. Cheers. Cheers. Love it. Ayaw! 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 Buat si pengajar ni.
Ayam! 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 And this. Ayam! Ayam! Grabe. Dapat lagi isa. Ayam! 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 Grabe lagi. Grabe lagi. Yeah. Ayam! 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 Hold up. Ayam! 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 Dapat lagi isa dali. Baon ka na lang ka. Baon na lang. Ano ba kayo ko? Isa lang. Ayam! Ayam!
Ay, So, hanggang sa muli mga kabingka, at ang akong sunod na mukbang. Yeah! No? Ito po si DJ March para Chick away. Shout out, shout out.